Nagsugba na kita sa sumpay sa kung aso ninyo, ha? Uy, karong gabi anata magkita sa Biasong Ranger. Bagong haon na itong trabaho diha. Ha? Magkita ta ninyo. Unya sa Pizza Tres, ana sa Kulbita. Sa drama nga, Kilat Ka Langit Ko. Langit ka, kilat ko. Oh, nabalit niya. Unya sa Pizza. Asa to mo dong, Oje? Pizza Tres po, dunay drama si Kuya Oje. Batu Toledo, ha? Magkit. Variety show di ay. Maoro to, dodong Oje. Wana? Sa Bayo lang, sa Bayo. Ha? 24 di ay. Unya lang na, Kuya Oji. Hindi abot lang ta sa Pizza 19. Kaya ato masahon ang bagong haon sa Pizza 9. Adto ta sa Bilar. Nya bagong haon sa Pizza G's. Adto sa Curtis Bohol. Dili Curtis Bohol, Baclayon Bohol. Magkita tayo din na taga Baclayon. Sa Pizza G's na siya. Sa Pizza 12 sa Aluginsan drama bagong haon. Unya sa Pizza 14 Anhas Bulacau sa drama bagong haon. O sa Pizza 15 anhanasan kita sa Campo 4 sa drama gihapon nga bagong haon nga sinuwat ni Ate Martis Parba Albores. O sa Pizza 19 adto ta sa ilang GC Baran sa drama nga naguluhan bagong haon gihapon. Osbon na rin ako basa dodong GC ha kay ang imuhang gitext nako nawa. Sige, dahala mga bata, ani kita sumpay sa kung aso ninyo ning si manawon nga naguluhan. Si Albert og ang kinason. Abi ninyo ay sa dili para ko mo padayon mga bata ato sa ning pasalamatan ang mga avid listener ginato sila si Ann Fernandez, Anne Bula, Justin Paul Dinsing ug sa tanang mga gyud nga tigpaminaw sa DWHP ay salamat gyud kaninyong tanan. Okay, o ganiya karon kita sumpay sa akong aso ninyo nga naguluhan si Albert og ang kinason. Bisan sa kapobre tawo na ni kamot gyud ang inahan ni Albert nga makahikay gitaon sa iyang anak sa adlaw na tawhan ini og naluoy kaayo ang inahan ni Albert kay ni saan man kini nga palitan gyud si Albert og cellphone apan gigutman pa kini. Gitiguman pa kini ano gigutman man. Gitiguman pa kini sa iyang inahan. Atong mahulagway nga kani si Albert taon buutan kaning pagkabata, moapil og panginhas taon o pamaligya sa mga kinasun nga kuha sa iyang ginikanan. Busa kadlaw ni ana napalitan gyud ni Nang Trinidad og cellphone kini si Albert. Og samtang nagpaluod kini kalit nga mitunga si Baldo og yagaon kaayo kini daling mibiya si Albert og adto na lang kini magpaluod sa laing tindahan. Ani kita sumpay mga bata sa akong aso ninyo ni si Brown ang naguluhan si Albert og ang kinason. Adto na lang ko sanahan magpaluod sa atbang na lang. Kay makuyawan man ko ni Kuya Baldo. Kasigar mang mata niya. Kadungog na ba ko na niya nga dito. Nya, mukalit lang ko na nagpanumbag. Mao nga muli kay lang ko niya. Hoy! Ito! Lagi sundan ko niya. Mulabag na ko. Auto! Kuyawan ako Hey! Ganit na niya pa, no? May ganit kayo kapi at kayo gusto kakinan. Sorry kay tay. Bangga! Sorry. Wala si Kuya Baldo. Wala siya magsulod ako. Albert, nag-assignment ka na? Magwala ko na humanog assignment, ma. May sugo ka? Sige, sugo alang ko. Ay, day nakalimot ko. Nakalimot, day ko dag suka dong. Uy, day ko gidang isda din niya way suka. Niya una na to ni. Alang sa ito panihapon. Palit o nagsuka dito dong ka. O, ma. Anay na ako ibutang ako cellphone sa lamisa. Datog na ako sa akong notebook, ma, ha? Sige, di ang kwarta, o. Maghuwat ko ni mas kusina, ha? Palit nga isda. Hello? Ay naman to akong cellphone.
Diri ra ba kita na ako giputang si babaw sa lamisa? Gidatog na ako sa akong notebook. Wa man gyud. Pangitaon ako sa ubos ni Dapita. Basin na hogra. Nawa ang imong cellphone nga imong gibutan des lamisa? Oh, dito raman ko na ako gibutang. Oo, bitaw. Nakakita man ko nga imo tong gibilin sa dihang gisugo ti kag suka. Bisan na sana ako gipangita. Huwag na ako makit eh. Uy, hain man ka di ito. Asa mo ka to? Uy, anak, kita ramang duha ni asasod sa bay. Nara siguro to dinhi, uy. Wa man gyud ma. Ako na kayong gipangita bisan nasang suok ni nga tumbay. Ano gulo eh? Huwag dito makitaan. Naguan na ba ito ni Mugtigom? Para makapalit na cellphone, nadugay ko ng gipangaldoy. Ayaw na lang paghilak tong Albert. Pasagdi lang, magtigom ko pag-usab aron nga makapalitaglain nga cellphone. Ayaw na lang ma. Kung dili kito makitaan, magtulang ko sa bahay sa akong classmate. Ka, maghughog lang kong peso sa komputiran para maka-research ko sa akong assignment. Pero dong, kuan man good. Lisod kaya na imong buhaton. Katukot na nga, gipalitan to cellphone nga imong gihatag na ko. Gihaguan na ba to ni magmaayo? Kinsa kay nahilabot? Nadita makapatakag pamasangil nga dunay nang hilabot. Kaya wa man tay laing nakitang tao dinhi nga nagkuha ini. Kailangan ako din maglingkod-lingkod sa daplin sa baybayon. Dili na ako pakita sa Mama Trinidad. Nagkulkay ko sa pagkawa sa cellphone. Nagit siguro na hinapot sa kong cellphone. Pobre ka Amy pero kinaginat pag ikuha ang akong cellphone. Kung gikuha man to. Ang pagpaninda na lang ko kinason ang paginabuhian mo ni Mama. Nalipay na unta ko nga. Na ako ini. Para magamit ako sa akong pagtuon. Oh. Hala. May mitawag sa kupangan. Kinsa mo ka? Ang ditawag na ko. Oh. Hala. Sa dili pa kita mo padayon sa kinason, ari sa tas kasag. Kainomdom sa ta. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon niya sumbay sa kong asoy kaninyo. May higanting punaw nga kinason sa kong atbang. O may... Naglihok-lihok. Tao! Ayaw ka, lo. Maka Manila ko. Kapay? Ang iba bang bahay sa igawas? Tao? Huwag ang ubos na bahay. Kinason? Ayaw ka, lok na ako. Ako si Bonnie, ang prinsesa sa mga pulaw kinasun. Ha? Huwag ba ko magdamgura? Huwag ka magtampuan.
Unsa? Umitabang ko ninyong mga tao. Ilabi na katong mga manginhasti ng kapita nga makakuha og ubay-ubay kinhasot. Puni? Uutan ka nga pagkabata, Albert. Pati na bagong kasi mong ginahan o manggiluy-uy. O may ihatag ko nimo. Dawata. Gamay kinason nga punaw. Pagkatabang nga nimo ug sa uban. Kuno-kuno nimo sa tuong bahin sa imong pag-ang. Pagahigog ka sa pag-wish. Ug tumalon kini. Apan, kung dautan ang imong gi-wish, ianang kamay punaw nga kinason, dili niya tumanon. Ug mawa siya nimo sa hingpit. Salamat ining gamay kinason nga punaw. Prinsesa Puni. Salamat. Kita ka ni, Mapsi. Mapsi, kita ka? Uy. Kita siguro ka, di magabuta. Oo, kita. Di mo ka na, mag-oblig kang silpon. Di mo na nimo. Aw, kinaw. Si Kinaw. Kinawat god. Ay, minarunong na. Lipat ay. Lipat na. Katon sa kuha ng mga pong bas jinsi ba, jinsi. Ah, Yeah, di mo na nimo nakawata, ha? Nag-snatch ka? Kang Albert ni. Albert. Anak ni Nang Trinidad ba? Nga, Nang amigo ni Trinidad. Pasing. Kakatotong silingan ba? Anang malindag kinason. Kita mo doon na gibit-bit sa Albert nga cellphone. Ya tanawar ko, bago pa man. Palitan ako, palitan. Palitan nimo. Pagkalipat, kawat na yun. Bright. Kaya pag tayo nag-buyer. Buyer ba? Ayaw din bligas ato, ha? Atos layo. MK. Unsa man na? Mangita ko. Kana. Ngita ko ba yun? Hoy. Ay kalimot, ha? Ano man? Ayaw kalimot. Masa lagi? Bawaan na yun sa... Usay di na ako malimtan. Papsi Buloy. Iiki. O si Iki. Ang akong komisyon. Timan ha? Trainer ko nimo. Kung unsa imo makwartahan, doon na gigoy komisyon, bahin... Sprigitik! Pagdali ng kaligo, Baldo. Ano makapangita na kagbayar ng pagwali mo cellphone? Unsa to? Ay, nagbayar. Bagong cellphone. Lagi rin. May bagong cellphone si Kuya Baldo. Layo. Ako gin siguro ng cellphone na. Nga ilang giskutan. Timinga nga nakagikot tungod sa ila. Tago ko. Soyan ko ni kining gihatag ni amiga nako, Prinsesa Puni. Kining gamay nga kinasumpunaw. Ako ni suwayan. Nakatago na ko nininda kong punuan sa mangga, kilid sa ilang bahay. Ugumon ko nun ako ning gamay kinason. Ugumon ko ning gamay kinasong punaw. Ari sa tuon ako ibutang. Yeah. Dayon, muwis ko. Papa Jesus, matinood lang ang tangging mo ni Prinsesa Puni. Muwis na ko. Mabalik na ko ang akong cellphone nga nawa. Ang cellphone. Naglupad pa ingon ako. Nabalik na ko ang akong cellphone. Ako na nakuha. Yes! Kinsa na! Ang papa ni Kuya Baldo. Sino'y Buloy?
Alert! Said alert! Ang butan na bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At tangin ninyo ugma mga batang sumpay sa kung aso ninyo ning simnauna nga naguluhan. Si Albert ug ang kinason ang pangutana makitaan ka ni Albert sa makitaan ka si Albert sa Manibaldo. Ala mga bata, atangin na ninyo ha. Okay mga bata, kini atong aso ikaron sinuwat ni Ate Jocelyn Pondok Algono. Kinsa dalit ka na to sa RMN Drama. Kamo